Hello, beautiful people. Welcome back to my video. Tonight, moadto ko sa usa ka balay sa usa ka bata tungod kay gihangyo jud ko niya nga magpatudlo og basa. 4 days ago, kining bata naa sa Daplin. So iya kong gitawag nga matud niya siya. Diba teacher man ka? Ko dinhi sa mga bata, mutudlo ko sa mga bata dinhi sa tuwa siya kay dili pa manggo ko kabalo mo basa, so magpatudlo daw siya og basa. So kay si mama po di sa niya palakon hangtod dili maluto ang akong luto. Yehey, at least naugan na akong giluto. Gamay ra man akong giluto kay tulo ra man ni mga Hello again. I'm ready tonight. I'm just waiting for the child. I may speak in English or in Visayan. In English because I have a friend who is speaking Talar, and also I have friends just like me, so that my friends can understand me. So I'm just waiting for the child. I said we will meet here at 7 o'clock after our dinner. So I'm ready. I'm waiting for the child. Tonight, I think it's almost 7. So I'm expecting him to come here, the child. So I'm excited. And this child is very interesting because he would like to know how to read, right? That's it. What I'm going to teach the child, like to review with him the letters in the alphabet, the consonants, and then after that the sounds of each letter in the alphabet. Okay, I will check if he knows this already. This is important so that when we are going to read, could make the sound of each word. So this is what I prepared before. So magpakuyog na lang ko sa mga bata dito sa balay nila. Mura ko ng haunted house nilang balay. Kaya na ako na iro. Dong! Mahadlok mo nga to sa ila, ha? Kisay nga ato. Kisay nga na? Justin. Ha? Ha? Justin. Justin yangan? Yes. Kaya nga nung mahadlok mo dito? Ante Daos Manila Balay. Isa. So, magpa-kuyig na lang ko ani mga bata dito. Matud nila haunted house ko nilang balay. Dong, nganong haunted house na ilang balay? Ngit-ngit man kayo na wa kayo suga dito agianan. Di ay? Kisay nga niya, Dong? Justin. Justin? Dali, adto ta na, kuyig ta. So, magpakuyig na lang ko ni mga bata. Adto mi dito. Kay tudloan ako tong bata. Kay ganahan siya magbasa. Dong, asa man diha, Dong? Unya, wala iro diha. Wala. Murag wala. Aman manguaw tagabuntag. Pero wala buhi eh. Wala. Sige, kuyugi ko ha. So, moadto ko sa balay nga akong tudloanan. Dong, iguli na ko, kuyugi po ko. Ha? Pakuyog po ko, iguli. Ngit-ngit sa dalan.
Pero gihigtan man ka ilang iro. Lagi kuha na nila. So, na ako ng iro, gihigtan. So, pwede ko sa mga gabiin na. So, ako na lang moadto. Okay. So, at least diri. Ha? So, gikuyogan ko nila. Asa may ilang balay? Asa man mo agi? Diha? Nga wala iro diha. Gigtan? Wala makagawas. Sige. Ayun, ha? Pero Jesus name. Ngit-ngit. Bi. Naa? Gigtan? Oh. Ayo, asa man? Mao ka ni siya do? Katong magpatudlog basa? Oh? Ngit-ngit man jud kaayo good. Ngit-ngit kay agianan. So at least nagpakuyog ko. Ay salamat kay hayag na. Dara. Medyo layo-layo sad ni among gilaktan. Layo sad among. Ay layo po daw. Asa man? Dira? Bi. Asa kisa to nga do? Justin. Justin bi. Kay magpatudlo ko rin siya basa. Bi. Ha? Aw, pero mo balik to. Ah, nagunsa man? Aw. Sige, isa ha. Jesus name. Dong, asa may ilang balay? Diha sa ubos? Diha? Okay. Pwede dong kanang magpaabot lang ko diri. Tapos ingnon ni mo Justin nga tuwa dito si Ate Juji. Si Justin magpatudlo daw siya, nihangi siya magpatudlog basa. Ha? Ani nagtrabaho ba yung mama inaro orasa? Wala na. Aw, pero nangaon ra to, mobalik ra to sila. Si Kuan, si Justin, ako rin yung free para niya. Tabang. Oo, sige. So, langga, kanang, pwede nako ihangyo ang katong iyang, maghuwat lang ko diri langga, ingna lang iyang mama o si Justin nga, nagpaabot ko diri sa balay, kay tudluan ako siya. Ha? Nga, ari lang mi huwat lang mi duha. Or kuyog mo. Then, ha? Or kita na lang mo kuyog. Sige, thank you. Atuon lang na mo. Atuon na lang na mo kay wala man diri. Maura ni agianan diri do? Yes. Kung dito maagi, sa mukadlok, nangipit kayo. Ngit-ngit kayo. Para itaag ka sa mga nanay suga. Ha? Kung itaag ka sa mga nanay suga. Oh. Kasama aman ko kayo maligya. Magbabot siya ko mama. Asa ba imong mama? Nadig ko na maligya. Namaligya? Barbecue. Namaligya barbecue. Jesus name. Jesus name. Oh, di mo dagan, di mo dagan. Basta na sila. Jesus name. Wala pa? Biin. Santo. Ay. Ay, sa mga buutan ba ni mga bata ah? Sige, ato na. So, maadto lang ni sa iyang mama kay nangaon pa sila dito sa pundahan. So, among adtuon. Kauban ni ako mga
chikiting nga mga kuyog. Bi. Kisay nga ni mo dudong? Ray-ray. Ray. Nga ikaw? Junji. Jonji. Balay. Ako, kay si Ate Juji. Ate Jessica or Ate Juji? Junji. Ako angga Juji. Happy dito makaparit. Lagi, kay ikaw sa to, Junji. Oh, G-U-N-G-I Eagle. Uy, pariha rin kita. Naalang kay En. Oh. Sino, adik to tayo. Arit isa, balay mo na sa kong amigo niya. Palugtong ka na ng matik sa radolra. Sige, doon na to na. Galing na pa yung mama dito. Lagi no. Sige, doon na to. Oh, may gingon sila lola nga nangaon daw ng laptop. Sige, atong suwayan og adto kung naabag yun. Amo lang adtoon kung naabag yun. Basig nana. Nana ba? Asan sila mga on? Naa? Hulun. Ano sa siya? Nadasmag? Na-slide. Na-slide? Na-right? Naa? Tana. Kantina dito eh. Na dito kantina. Tara. Dito yung kantina. Adra, dito. Hey! Wala, ite. Ha? Tawag ka! Ay, Gagi! Oo. Mao ba na? Oo, mao na siya. Asa may yung mama? Nag-work pa? Nara ang bata. Amang gikuan ng bata. So, kaon pa di ay. Kasi ginamot tubig. Ay, excuse me. Hi. Ako rin. Okay ra, walay bayad. Kay naluoy ko niya kay kanang ganahan ko sa bata nga gusto makakaton o basa. So, asa man mi ani magkuan, tudlo. Mo ko siya nga magpatutor ko na siya, yung maestra. Ko na, dili sa ko makuha kay tingalig. Okay ra, ana lang. Ako rag na ang pakita. So, kuan ra kay katong miaging mga upat ka adlaw sa ito nilabay. Ni agi ko dire. Niya siya. Siya, teacher ka, no? Ano siya? Ingo, niana ko, ingo, mutudlo ko dire, o mga bata. Kay mag-churton mo kung mga bata dire. Ito sa may pagkutlo sa Akong pagumangkon. Uy! Tapos niana ko, ingo, nga naman siya. Di mo ko kabuha mo basa, kanong patudlo dahil siya. Dili pa siya kayo maka-straight man. Makabasa siya pero dili ko. Ako yan, ha? Dili straight sa mo ng English. Hi, okay ra, hi, hello. Okay ra? Ako nga na. So, Sinisil mo pa, makuha po na sila. dili, katura siya. Nagikuyugan ako ni nila. Thank you ha. Ikaw si Ray Ray. O ikaw si Junji. Oh, hi Junji. Thank you ha, Junji. Ray Ray. Thank you, Ray Ray. So, asa man to siya? Naghatod pagkuan, So, asa man mi magkuan dinha lang? Ha? Asa? Mo sarado. Unsa oras mo sarado diha? Mga 30 minutes ra mi. Okay ra? Ha? 30 minutes ra mi. Ikuan to siya kay akong tuduan. Kay nang ano? Ganahan ko sa bata nga na anak nga willing nga makakaton. Nya nagpaabot ko niya sa balay kay wa man ko katultol sa iyang balay, inyong balay. Ingko, unya wa pa man siya naabot, sige ko paabot ba? Ano, ganiha, ako mo siyang gikuanan, ako mo siyang gipa. Ako yan na ha. Okay ra? Kay kuan non good kay ana man ko siya. Sharing ko nga ayaw lang sa kay tingalig
mahada ko ang bayad ana pa ko ikabayad. Walay bayad kay nang ano, ako man kagustuhan. Kay wa man ko gahibaw nga imo tay kagustuhan. Dali naman ko sa Ginoo nga mang magpa-tutor ko. Oh. Ko kinsa man teacher. Ayaw kay wala pa ko ikakuan. Ko mahara ba ng teacher basta mo tutor kay 150 ang oras ana. Ay, Kwarta. actually, ang akong kurso, bachelor, BSc Accounting ko. Akong nag-graduate as kanang dili atong kanang para ng kanang sana sa teachers gyud accounting akong kurso, pero willing ko mutudlo og mga bata pa kay ang pagtudlo sa mga bata ato man ang nakatunan niya naamon tay mga guide, so okay ra jud. Alin natin. Nagkuan ko, naghatod ko siya kuan. Sige. Ay, kahadlok. Amin, wag na ibayad. Nagtujo ko kay dili pa siya ko prefer. Walay bayad eh. Nakalitan siya ko sa iyang Pag-ingon? Pag-ingon. Mauding mo siya ni Adto Balay. Yan na siya nga mama, magpa-tutor ko. Ko kinsa man, katong teacher. Ayaw lang sa kay wa pa ko ikabayad. Kung mahal ba natin, tingay 150 ang oras ana. Walay bayad. Kay ako gingingnan sa akong mama, kung maganahan ko sa bata kay siya gini hangyo na ko nga magpatudlo siya basa. Siya jud ni open Oo, nya. Abi nimo ganahan jud ko gingon ana nga bata. Nakoy pag umangkon. Natanas buhol karon sa una di sa siya kay bawo ato mo basa. Ako siyang gitudluan. So pagkakatapusan nalipay ko kay nakalahos ra gyud siya basa. Makabasa man siya Pilipino ya. English ako itudlo niya, okay ra? Ang English niya kay dili pa kaayo siya makakuan. Sige, karon na basics niya ako ikuan niya sa next time ang note na siya libro. Sige. Kay ang pagtudlo man gud nako niya sa English kana bitang og at ang kuan kanang ang as nga yo og s as akong ipabasa na niya ang yo himo ang a nga aron na ako kay niyo. kay dili usahay man gud ako siyang tudluan mo pud lagi maglagot po usahay kay laging makuan ba ya ganahan makuan ang pasensya. Naapog sa kong una-una nga magpakuan ako siyang tutor kay aron makamaod jud siya niya ari magjupo. Uy, nindot biyang bata ana nga siya mismo magpatudlo. Budget kuan kay ako sa kaning inaani nga klase nga bata willing ko mo tabang ana kay kung basa lang ato ang tabangan para makabasa. Kay ug akong gulutudlo kini laging kaugalingon ra. Dili kayo maminaw. Dali na be. Asan man to siya? Busog man gud kaayo siya, ha? Asa siya? Busog ka kay busog man gud kaayo. 30 minutes raman. Wa di man kaabot og usa ka oras. Dili Manira ato sa amuan na lang. Pwede ra. Piyo. Pwede ra. Cellphone ako pat. Cellphone. Mao na imong bana? Ako uyab. Oyab. Mao gyud. Kuan man god kanang Okay ra. kuan min sa papa ni Justin buwag. Pwede ra na akong gi-video, ha? Okay. So kay kanaganing thank you. Sige, Justin. Nagpalaag di man gud siya ka taon gud. Ay lang ga. Ato sa to Palabi ka taon di tan-awa. Suka. Mao ni si Justin. Siya dili open dia. Siyang ni-open niya. Nalipay jud ko nga ni-open ni. Interesting na Pagkabata. pagkabata. Jud yung bataa. May noon kay Nahibong lagi ko niya kanya siya nga ama magpa-tutor ko. Inko kinsa man teacher. Inko ka ayaw lang sa kay wa pa ko kwarta kasi mahal ba ng teacher. wala man may bayad. Kuan po siya gaingon gud nga nabay bayad wala. Wala man good. So, Hindi ari ra ta agi. okay ra. So mani si Justin, no? Anto ni sa ila. So, inig uli na ko Ihatod lang
Hatod lang ko di dapis. Ang katuod man day kasi lahat din. Yun wala man kanya ato pag inon ni ating ramon. Ay, ha? Katuran ka. Unsan man kang grado ha, Justine? Grade 3? Asa man ka nag-eskwela? Central. So, adto mi sa ilaha magtuon. Aning bata nga si Justin. Salamat kay naarayahang mama. So at least ni support no. Ni uyo na po. Na adto mi sa ila magtuon. Akong tunan sa ila. Dito sa ilang boarding house. Dere mi ganina niya ang nagkuyog na ko nahadlok kay mura ko nag haunted house daw. Naa kay na ako ni Iro ano ba? Auna. Gihigtan. Pero dili man ano ko. Pagina ilang slide ba niyo sa akin yung lahat. Oo. So, moadto mi sa ilang boarding house. Adto ko magtudlo ni Justin. Ang bata nga ni hangyo. So, naabot na mi sa ilang boarding house. Mami. Magkuhan sa siya sa powder room. So, unsa na karo oras rod? Sige, mga 30 minutes lang. Okay ra, Jud. Okay ra. Anak na ko? Thank you. So, masulod ko sa ilang boarding house. Diin. Ari mi diri mag tudlo mo ni siya. Okay. Okay. Yan. Pasudla ko may gabi eh. Namoy kauban? Okay ra nga mag-video ko? Sige. Naingaan. Sabi. Kaya na nga no. Okay. Interesting kay nga bata. Bata nga willing nga makakatun. Need me o ganang suga nga makuha dito. Pwede pagpatungod dito na lang. Kaya basig makatubod siya makuha ang suga. Ako sa nito ko. Okay, so hari ni diri. Ako lang ni ipahimutang. Okay, diri. Manggabi. Hello. Manggabi, magtudlo ko ni Justin. Pwede rami diri. Okay ra white table. Kanila amo ah. Oo. So ako ang pabuton si Justin.
sa uban, magbayad sila pero si Justin free ra ni siya. Kaya nalipay ko niya. Ana good. So Justin, okay. Magtuon ta kung sa akong pagbasa, no? Kana yan, nalipay sa tinuod lang, nalipay ko nimo nga nisulti ka nako, nga gusto kang makahibalo basa. Tabangan ti ka, ha? Nga ang imong buhaton, tabangan sa nimo imong kaugalingon, ha? Okay. So, dali, anak tatupat na. Okay. So, karon kaning siya gito ni mo ni siya atong vowels. Kaning a, e, i, o, u. Mo na vowels. Unsay nga nani? Unsay tawag ni vowels. Okay. So, mo ni siya ang small letters, mo ni siya ang capital letters. May kag small letters gagmay nga litra. Kung may tag capital letters dagko nga litra. Pero pareha ra ni sila vowels, no? A, sunod. E, I, O, U. So sa pagbasa, Justin, mumatter ang atong forma sa baba. Ha? Ang forma sa atong baba, pwede na nato idako like ana. Like a. So, meaning kung ikag a, ang imong baba i-open nimo og dako. A. Okay, next. Kani siya e. So kung ang kani a dako kay baba a, ang kani mo gamay-gamay e. Okay. So kani ano untong e, ang e mo na kagamay i. So mura gahi siya na i. So, di ba? Naipurma sa baba. Okay, kani. So, gikan sa dako, dako, nga mura kang smile gamay. Ana. A, e, i. Di ba? Okay, so, practice. A, e, i. So, ang iyang forma, balik, practice. A, dako, baba. A. Ana, very good. Murag mo smile ka, no? Ana, ang usa. So, ang imong baba sa kani, dili mo ana. Ana siya. Kaya ang usa. I. Na kay gahi ni. I. So, karon kaning duha. Unsa diferensya ning usa, ana? O. Ang usa. Mugamay ang baba. O. Ang usa. O. Ang usa. U. Okay? So, meaning, practice. A, E, I, O, U. Oh. So, kani, ang iyang babaan ni gamay. U. Pero gahi. Ang kani, O. Okay. So, mo na ang iyong practiceon. Okay, one more time. A, E, I, O, U. Very good. Sige, last na lang. A, E, I, O, U. Very good. Okay. So, mao na siya ang sound sa vowels. So, sa pagbasa, Justin, akong isulti nimo na ang atong baba mao nay i-consider, ha? Ang pag-abli, pagdako nga abli o paggamay, ang forma niya, di ba? So, kini letter D, ngano asa namang A ani, di ba? So, na-belong siya sa vowel. So, ang vowels ato na nahisgutan, ari na ta sa mga consonants. Okay, unsay tawag ani? Kaning D, consonants. Okay, unsay consonants. So, ang katong dili vowels, consonants siya. Pero na-appeal diri nga vowel no kani di ba? Vowel man ni siya no. Okay. So, nakasag-o ka sa imong alphabet? Kanang letra sa alphabet? Sige daw. Gikan sa sinugdanan katapusan. Sige. Maminaw ko. A, I, O, O. Okay, mauna siya ang vowels. Pero ang alphabet, meaning
A, B, C, D. Monte alphabet. Kasago ka na. Di. Sige daw. Hindi ko sa puwana. Sige, Ah, suway, di ka- suway, suway suway lang. lang. A, B, C, D, Sige. gigo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. L. L, Okay, okay, okay. Go. Kay bawo na ko sa imong kanang usa sa atong problem, no? Ang pagsag-o sa alphabet. So, ang alphabet, doon na siya kanta. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Di ba, no? So, napanay sumpay. Pero ang importante nga, ang alphabet, imuha siyang masago. So, sunod na ko. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, L, L, M, L, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, T, U, V, W, X, Y, Y, Z. Z. Okay, mao ni siya ang alphabet. Okay? So, ang kani nga alphabet, Justin, all in capital letters, meaning mga dagko nga letra. So, atong usbon ha, pagbasa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay. So, mauni siya ang ato ang alphabet, no? Atong ipon, pila ka book letters ha? 1, 2, 3, 4, 5, kabangi kong count. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, no? So, 26 ka letters nga nasa alphabet. So, napato ang enye, no? Kata ko na enye, or noun, or sa Filipino, naman ay nga, di ba, no? Pero sa English, ito ang gipan ha. English ni. So, pila ka letters atong nabasa? 26 letters sa kaning alphabet, no? Kaning English ni atong ikuan. So karon, Justin, sa pagbasa, dapat makabaluta sa mga sounds kada litra. Ibaw naman kaani, unsay sounds ani? A. A, Kani ang sounds ni letter B. Ka. Ana, very good. So meaning ang imong ngabil, imong gi o mo na sound. So kani siya sa mura siya letter K. Kanino? Di ba? So kani di ba? So mura very good. So nasay times nga kani siya mura siya letter S. So ang sound sa letter S mura bitin. So kani mura sa di ba? Depende na sa pagbasa or sa word sa English. Kay sa English, doon naman ay klase-klase nga pagbasa. No, kani siyang letter C. Ang basa nimo mura siya letter K. Like for example, naman case, di ba no? Cake, di ba? Cake. So mura letter K ang naguna, di ba? So naasay ka ng like for example, atop, ceiling. So letter C man sa naguna.
So more sa letter S. So depende na sa word, no? Sa English nga. So depende sa word. So dapat, pero ang atong buhaton ni ana timan ana to ang mga different sounds sa letters. Okay, di kay diha magsugod ang pagmaayo nga mamahimo ka maayo nga mobasa. Basta imong saguhon ang mga different sounds. Unsay sabot sa different sounds, lain-lain nga tingog, no? Sa letra. So kani siya letter D. Ang sound sa letter D, D, D. Okay. So may ka mo kita gay kani nga letter may unsay sound ani may D. Diba? So kay bawon ka sa sound ani. Diba katong ganina atong gitun-an sa vowel mo na sound. So kani letter F ang iyang sound ay very good. Tanawa ko. Murag hangin mo gawa sa imong ngipon, di mo? Sa tunga to. Diba? Ana, mo na sound sa letter F. Timan iyang sounds, ha? Ang letter G, ang iyang sound G. G. Murag na, no? G. Okay. Timan iyang sounds, ha? Okay, next, letter H. Iyang sounds. Mura kang giginhawa ba? Oh. Diba? Kinahanglan. Pero kung morning, mo sounds ani eh. So, ano? Okay, next. Kaya ba nang kang sounds ani? No, bawal ganina. Ano sa to? Murag mo smile. No, gahit. Kaning letter J, ang sounds ay dili siya. Kay J man siya. So, lahi man sa ni ang kani kay mura ba ka ng buyog ba? Diba? Lahi na siya o kaniha. Kani J. Kani tanaw ko ngipon. You know, ngipon ang imong baba. Okay. So, sa pagbasa, ang atong baba, lain purma-purma na siya. Murag mo smile, murag mo nganga, murag ang baba mo lingin, murag pina. So, inana ang pagbasa, Justin. So, ang pagbasa, dili ra na kay usara di ay. So, na siya klase-klase nga purma. Okay? Okay, good. So, next, padayon ta. So, letter K, gitudloan ng tika no? Sa sounds. Sa sounds sa letter K, na. Okay ha? Letter K. Ina, K. So, K. Ang sound. Okay, letter L. Ang sound sa L. Ang sound sa L is L. Ang imong dila ipaadto sa taas. L. Ikaw. Okay. L. Okay. Sige, isultin mo ang letter, then ang sound. Sige. L. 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 Okay, next. Ang kaning M o N, malibog ka no? Asay maguna nila duha. Ang maguna, Justin, mo close imong mouth. M. Mao na maguna, kana mo close imong mouth. M. Ang sound sa M is So, mo close imong mouth. Nga mag-sound. Ikaw. Okay. So, mo na first nga letter ha. Okay. Malibog man ta usay. So, kay maguna no? M baka o N. So, imong timan-an nga maguna ka to mo close imong mouth. M. So, mo say ka sa letter o ano dayon yang sound. Sige. M. Mo na sound. Next is N. So, ang sound sa N, tanawa ko. So, ang iyang baba na to, mo check mo smile, pero ang dila nasa taas. Pero ang M, mo close ang mouth. M. Nya N. Okay, good. Kay bawa na ka na. So, kani, kay bawa ka sa sound sa O. O. Dili kayo i-close. Ang usa nga katong U. Pero ang kanang U, ang sa ako nang ginaingon mo sa English, na lain-lain depende sa word. Kay ang U pwede sa no. Pero ang O.
O. Ang O. O. Nga. Ang O. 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 Diba? So, ang imong ba, primero, O. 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 So, mo na sa U. Pero ang U, ang pagbasa nimo pwede sa under. Under. Pwede sa up. Up. Diba? Up. Na may up. Diba? Up. Up. Di mo kami yung up. Di man ka mo anak. Di man na mo i-wide imo. Di ba na? Di mo i-open wide imo mouth. Di man kami yung up. Di man ka. Di man mo anak ka. Up. Up. Okay, you man siya. Diba? Timan niya. Unsay diferensya sa A o O. Diba? Nai-diferensya no? Okay, good. Padayon ta. So, kaning letter P, ang sound niya, say ang letter, then ang sound. P, P. P, ikaw. P. Very good. Next is Q. Q. So, ang Q is murag kwa. Q. Q. Okay. Say the letter and then the sound. Q. Q. Ikaw. Q. Very good. Next, letter R. Ang sound sa R is R. Ang imong dila dito sa taas, nya ang imong baba marag wana. R. Ikaw. No? Letter R. Mo say ka sa letter o kanyang sounds na yan. R. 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 Ikaw. R. Very good. Next. So, kay ba naman ka sa kaning sa sound sa S? Kay mo rin siya bitin. Bitin, no? S. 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 Ikaw. S. Very good. Next is letter T. Ikaw, T. T. Ang T is T. T. Ikaw. T. Okay. Ang imong T, di kami yung T. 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 Oh. Nya. Naha. Good. So, kay ba naman ka sa sound ano, no? Next, letter V na ta. V is V. V. Dili kay mo va. Okay? So, ang imuhang ba, makuha sa imong ipon sa ibaba. Ana, very good. Next, W. W. Dili W. B. W. W. Okay. So, ang sound sa niya, wo. Wo. Murag wa ba, pero murag wo. Murag wo, pero wo. W. Wo. Nano? W. W. Wo. W. Dili wa. Wo. So, mana yung sound. Next, X. X. So, ang sound sa X, murag ikis ba? Dito sa sud sa imong dila, dito sa ibabaw, sa imong dito, mana, murag mo connect sa imong ilong, no? Dili ba yan? Lahi man to. Murag, ikis. Ikis. Next. Ikis. Oh, pero imong, ana ha? Oh, X. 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 Na, good. Ikaw. X. Very good. Next. Y. Y. E. Y. E. Y. E. Ikaw. Y. E. Next. Z. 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 Okay, good. Z. Very good. Okay. So, karon nakaibaw naman ka sa sounds. So, ready na ka mo basa. Okay. So, once makabalo na ta sa sound, so, syempre, makabalo na ta na mabasa. So, i-try na to ang 2 letters.
Okay? Kanilang, the next time lang tamo pa dayon, ha? Okay? Kay kapuyo na niya ka kay pana klase Sunday bilog na. Sige, kani. So, ang sound sa letter B is ito? Very good. Okay, sumpayon ang duha. Okay, sumpay ang duha. Ayaw putol ditso. Sige. B. Sound. Sige. Nya unsay sound ani usa? Oh, isumpay. B. Very good. Sige. B. Ba. Ana, di na. No? Okay? Next. B. Okay, pero nakaibaw na ka no? No? Kitadluan ka na. Okay. So, kaibaw mo ka ng 2 letters. So, ato ta sa kaning 4 letters. Kaya nakabalo naman ka ng, siguro nakabaw na ka ng 2 letters, 3 letters. So, try ta sa 4 letters. Sige. B. Sound. Yes, sumpay. B. Unsay sound sa ni? Sumpay. B. Very good. Sound sa ni? Sumpay. Sumpay. K. Very good. Sumpay dagan. B. Sige, good. Bak. Nya. Bak. Sumpay ni usa. Bak. Bak. Sumpay usa. Bak. Sumpay. Ayaw iputol. Bye. Sige, sumpay. Ayaw iputol. Bye. Kani ang sound sa ni langga. Unsay sound sa ni? Very good. Sige. Bak. Sumpay. Unsay sound sa ni? Sumpay. Bak. Sumpay. Bak. Sige, isumpay kong last. Sige, very good. Hapit na good. Bak. Bak. Sige. Bak. Sige, ang sound sa ni langga. Sounds. Sige. Isumpay. Ba. Bak. Very good. Sige, good. Sumpayin si Ani. Bak. Sumpayin Ani langga. Bak. Sige, sumpayin Ani pangga. Kana. Isumpay. Ay, Bak. kana. Hapit na. Sige, sumpay. Bak. Sige, sumpay. Bak. Kana. Isumpay ni. Unsay sounds ani? Isumpay. Bak. Kana. Isumpay lang. Iputol man nimo. Ba. Ka. Very good. That's it. Good. Very good. So, one more time. Baka. Very good. One more time. Baka. Okay. Another. Baka. Very good, huh? That's it. Next. Big. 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 Ang sounds. Big. E. Isumpay. Ayaw iputol. Big. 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 Gi. Pati itingog ni. Itingog. Big. E. Isumpay. Big. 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 Gi. Ang sounds. Very good. Good. That's it. Sige. Big. Very good. Big. Very good. Next. Kani. Gahi ni ha? Unsa to sound ani? Sige, sumpay. Sounds ani? Sounds. Big. Ki, sumpay. Big. Very good. Big. Very good. One more time. Big. Very good. That's it. Very good. Next. Book. Book. Good. Sumpay ni. Book. Oh. Buku. Very good.
One more time. Buko. Very good. Next. Buko. Buko. Very good. You got it, ha? Next, kani. Last na lang yung linya, ha? Then, mapahuway na ta. Next, sad, ha? Sige. Bad. Sumpay. Di. Oho. Unsa may sounds, ani? Unsa may forma sa baba? Oh, sumpay. Sige. Badi. Uy. Ay ba. Gunitin. Anak, sige. Unsa ni? Sige. Di. Unsay sounds, ani? Sige. Da. Very good, bada. So dirita doon kay maong dirita naglingkod kay nagpatungod ta sa hayag kay didto ngit-ngit man. No, nya do kaon ka dili mao ta nagpatungod ta diri wa ta dito sa table. Sige, good, very good. Next. Adi. Di. Oh, sounds. Di man i-firme ang sounds. Di. Very good. Di. Good. Next. Di. Very good. Do. Very good. Di. Very good. You got it, huh? Very good. So, kinahanglan na ka o practice. Kamao na ka. Kamao na ka sa 4 letters. Pero, ato pa yun na siya practiceon para ma-perfect mo. Ha? So, kamao na ka sa 4 letters. Congratulations. And then, magpasalamat na sa Ginoo kay hindi tabangan ka. Gi-bless ka ni God. Kay buutan ka na bata. Okay, thank you, Lord. Sige, mag-pray lang ta. Sa ba mag-pray? Gusto ka mag-pray ta? Pray din. Pray ta. Atong Ah. isang natin. Sige, ako, gusto ka mag-pray ko para sa imo, ha? Ha? Sige, pray ta. Lord Jesus, salamat, Lord, nining kagabihon, Lord God, sa among pagtuon. Justin, Lord, nga imo siyang gitabangan, imo siyang gi-bless. Binahagi, Ginoo, sa pagbasa niya, Ginoo. Salamat, Lord, nga nakakatuon siya sa pagbasa sa 4-letter word, O God. 4-letter nga gi-combine, Lord. Salamat nga iya kini nakatunan. Tabangi pa siya, o gatagi siya mga panglawas. Bless his family. I plead the blood of Jesus Christ over this house, over this family. In the mighty name of Jesus Christ, amen. Amen. Thank you, Justin. Okay, nga, muslim na siya. Nya bata pa. Asan din siya? Kaya lang ang cellphone. Mag-cellphone? Uy, ubo man ka. Ha? Ubo man ka, Justin. Kinala. Mo inom ka og kuan then. Naami limonsito dito. Adto niya kay ambot lang ko. Basig murag namo po mi ato then bako kababasig na ay bagong na mga ba. Asa Mga ni lapit niya mo? katulto siya. Bang ralaman man. Ilaman man at ban. Kilid sa tindahan. Kanang ko ano. Microphone. Oh, Justin ya. Na kuan man lubat man Justin. Nalubat tong mic. Okay. Sige ha, Justin. Then, maadto na ko. Success. Thank you sa among pagtuon. Nining kagabhion karon. Nalipay ko nga ang bata nakakatuon siya og basa sa 4-letter word. So, thank you for watching. God bless.